Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Oh, sila ang gipasabot ko nimo. Kabaoy panidaan ni Erwin dito sa kiraang sementeryo sa La Tierra. Okay. Sige, Supremo Minard. Salamat sa pag-asister mo kanako sa mga gibuhaton diha samtang wa ako tar sila. Why sa pa yan? Busy pa kay ko na rin sa syudad. Unsa may imong nabisihan, Senyor Supremo? Ginabot ni Ma'am Rolaida? Sinvergüenza! Ayaw kong sulti og sama niya na, ha? Sige na. Ginabot. Ayaw ka irita. Kahit tingalig nakadisturbo ko sa inyong labing-labing diya ni Ma'am Rolaida. Sorry kaayo. Huwag ka na labot sa personal nga kalihukan sa imuhang Supremo tar sila. Sinvergüenza. Sige na. Why na, Senyor Supremo? Kahaya-hay ng Ma'am Rolaida. Makapasuya. Buiset. Makalagot. Mamatar sila. Brena, anak. Nakay tuyo? Si Erwin nga taga Azucarera. Ganina pa nang nagpaabot ni mo, ma. Ipaabot ko pa manggod ang tawag ni Sir Minard. Maubaday, ma. Atuon ko na siya, Brina. Dini ka na. Usa makaipabuhat nila kang Erwin. Nga mura og sekreto man kaayo kung magsulti sila si mamatar sila. Maubaday, Brenna? Miss Krisha. Daka na kaayo na og trabahoon dinis, mama. Waoy kapuya nga idara na baya na siya. Oh, dili man ko na nakapuyo ng mga satanista, Bren. Miss Krisha. Oh, sorry. Wato na ko tuyo, Bren. Nakalitra sa akong baba. Sorry, good. Okay ra, oy. Nakasabot ko. Lisod yun bitaw kaayong takuon ang kamatuoran. Bren, Wakoy angay nga panalipdan sa akong inahan. Labi na sa sama nimo. Nga nakaila. Ug nasayod sa kamatuoran. Nga usa siya ka satanista. I'm sorry. Wag ito sa akong una-una, Brenna. Promise. Okay ra lagi. Nagasabot ko, Miss Krisha. Wa kay angin kabalakan. Ayabayat kalain ako, oh. Wa lagi. Ikaw, gyud. Satanista silang atong mga ginikanan. Pero kitang mga anak, dili ba? Usahay. Gusto na kong ilaro ng akong kaugalingon. Aron pagtabon sa matuod ng ako, mami. Satanista sabdi ay. Miss Krisha. Si Jo Marie. Mga supremo sa kultong iyang unang mga katiguangan, hangtod na ni Tito Menard. Nag-ampo sa Diyos nga sungayan. Sa laktod, satanista. Ikaw, anak ni Tang Tarsila nga sinaligan karon sa supremong si Tito Menard. Og ako saba, anak ni Mami Rolaida nga hinigugman ni Tito Menard. Og sama silang pagtuo, Brenna. Mga satanista sila, Miss Krisha. Nagsimba sa ilang Diyos nga sungayan. Nga mao si Lucifer. Brenna, Isaan ako, Miss Krisha. Nga dili gyud ka magpadahas sa imong inahan kung agnihon kaniya nga mosunod sa ilang yawanon nga pagtuo. dili og dili gid ka na mahitabo, Brenna. Kami si Jo Marie, nagsinaaray mi nga isalikoy gid namo ang mga bisag unsang mga awag kanamo sa dautan. Mausab ko, Miss. Kay barugan gid nako nga akong pagtuo ni Ginoong Hesukristo hangtod sa akong kamatayon. Kami usab, mao ka nang gisaad namo sa usa-usa. Nga dili gid magpada sa kulto, gagipangamahanan sa iyang amahan, diin miyembro sab ni ining akong Mami Rolaida. Kristiyano ko nga gipakatao. Apan nagdako uban sa mga tao nga nagsimba sa ilang Diyos nga sungayan. Brenna, Sa klarong pagkasulti, mga satanista sila. Pero, bisan og ni ako din magdako sa poder sa mga satanista. Apan hugot ang akong pagtuo.
nga si Ginoong Hesukristo mao nga akong Ginoo ang akong Dios ug ang balaang espiritu naglihok sa kalibutan uban kanatong mga tinubos sa iyang hamili nga dugo. Nisuda kita sa Latiera, Noy Punyong. Jomari Benavides. Sir Varsino, akong balik-balikon ang pagpasalamat nimo sa pag-atiman nimo nako. Suod sa mga adlaw nga gihimo ko ninyong bihag. Masuko gyud ako. Kung mao'y padayon nimong palutaon, nga gihimo ka na mong bihag. Pasaylo ako, Sir Varsino. Abi ko ba og nagkasabot ka? O nagkasingabot na kita? Wa pa man di ay Batan-ong Benavides. Sir. Usbon ko. Pasaylo ako. Makonsider ninyo akong bisita. Bisan og sa ingon ni adto nga paagi sa imbitasyon. Naranimo kung imong pahinhimugatan nga gidagit ka na mo og gihimong bihag. Naragyod ka na nimo Jomari Benavides. Sir. Sofronio, doon na lang kita sa sentro ni poblasyon sa Latiera. Sa unahan, mao na ang parokya sa San Sebastian Martira. Anda kong simbahan din sa lungsod sa Latiera. Kundi in kakuha sa kong mga disipulos. Adto kasab namo karon pa kanauga. Aron makapauli ka na nagto sa karaang bahay sa mga Benavides. Daghan yung salamat, Sir Varsino. Isipan na lang nga nibiyahe ka. Mawa ka makaubalog pipila ka mga adlaw sa imong hinigugma. Sir Varsino. Pakanaugon ta kining Batan-ong Benavides doon sa may simbahan dinhi sa Latiera, Punyong. Ni anak kita. Mahimo ka ng manaog gikan auto. Salamat, Noy Punyong. Og kanimo sab, Sir Varsino. Daghan yung salamat. Hangtod sa sunod taon niya panakita. Kaya ko nitugot sa higayon, Batan-ong Benavides. Diretso sa kumbento, Sofronio. Gusto kong makihinabi kang Father Flavi Martiniano nga mas nailangan mao si Padre Verde. O sana'y balita nga nahipos ni Erwin, ang transplant? Nanawag man ako ron di palang dugay si Erwin. Unya lagi, usa naman. Wa man kuno, Senyor Supremo. Usa ko'y wa. Wa lagi kuno, uy. Pwerte ko nung mingawa dito sa iyang nahimutangan karon sa karaang sementeryo sa Latiera. Simbergwensa. Naminaw ka to sa imong instruction, Tarsala. Naminaw man gud to. Klarohon ko ganini. Tagi ko sa iyahang numero sa cellphone. Kaya akong tawagan. Oh, sige. Niya. Mo niya ang numero sa cellphone, Supremo. 0920-868. Hello, Erwin. Bigani. Sulti ko sa sitwasyon karon diha sa imong himutangan. Ya karaang sementeryo. Diha sa Latiera. Baya, alas 10 naman karon sa buntag. Wa ka magdahom nga nasayod ako sa tanan ninyong mga kabuang kaniadto ni Minard. Ha? Father Flavi? Palihog lang, Varsino. Padre Verde ang isang pitpukanako. Ayaw ka ng Father Flavi. Kaya di kauwa ko kayo ka ng pangana. Mao ba? Kabahin sa lapuko na akong kagahapon sa akong pagkapari ka ng maong pangan.
Di na ko gusto maminaw. Di na ko gusto mahinumdum pa. Kagabi gitawagan ko si Minard Benavides o gihagit ko siya nga magkita kami sa karaang simenteryo dinhi sa La Tierra. Sa tubangan gayod sa lubong sa Batanon nga nahimo ninyong biktima kiniadto nga igsuon sa kaning driver ni aning Senior Benedicto Benavides. Barsido, ayaw na itaon ako upang hinumdumi niya na. Nadala yun ako kaniadto sa mga kabuang ni Minard Benavides. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!